Sandrine, palandong sa diha baka kay init kayong panahon. Unsa man ka? Oh. Love. What's up? Ako be. Papalit unta kag bugas ba? Kanang pilit ha, kanang pilit kay bahalag way sudan. Lami kaunon basta kanang pilit nga bugas. Kibaw na kaunsa nang pilit nga bugas. Pilit ka bugas. O pilit ay kanang pilit kaunon ba? Gani pilit. Tricky na ha. Ngilngiga na ay pang bikuhonon man na. Ay dili, ay basta bugas na. Tricky na ha kinahanglan. Kay bugas man akong gisugo nimo. So adto jud ka largo sa bugasan ha, dili ka muliko sa sugalanan. Ah. Ang kibaw Ah, wala, na ko nimo, Wala, so oy. ka. Wala kay di na ta magsugal kay Oh, ba kana ba? ka nga mahal ang bugas. Oh. Ipalit nila ako largo bugas. Oh, kana Ang sugal, sugal. Ang bugas, bugas. Ah, good. Ay, good love. May kina na kaunahuna ka na love no. Oh, siyempre. Noon sa nagot tayo na huna panagsa. Oh, bantay bitaw ha. Oh. Bugas ha. Bugas lagi. Sa kasako na. Ayo sige balik-balik kay bisig malimot ko. Oh, Lahi na ako mapalit. Ha. Oh, sige. Kag mga Gilakaw puhan sige na. balik-balik og bugas-bugas. Ah, sa gamanay maliwat. Lakaw na, largo ha. Oh. Palit na gid tawag bugas. Unsa ka, puti ka? Ako sa pula. Pula. Puti. Oh no. Ay ay. Saktuhan ay kwarta. 3,000 ra ni. Usar ni ka sa akong bugas. So dapat pasanayon ako ni. Doble, triple, quadruple, fifthly, sixthly. Sa panay. Duha na ka sa akong bisag duha lang jud ka sa akong bugas akong madaa sa balay. Malipay na tumay akong asawa. Ako rin dublihon. Ah, na gini purpose ang tanan. Ako sa Kuha ka, kuha kuha. Kuha Blow ko kay gabloko. Blow. Ako'y blow. Mary blue. Gay blow guys siya ikaw. Puti na lang. Pink man lang oy. Di. Oh, blow. Ay. Oh. Puti na, puti. Blow na. Ako Puti. lagi pink ko, pink ko, pink, pink. Blow lagi na. Pink ko, pink. Hoy! Ah, pink down. Blow lagi na. Kani ara mo dre? Ganihara ano man? Bayad mo ka na, bot. Kay ba ba mong gi. Ano ko kwarta pars? Oh, pusta oh. Oh no. Unsa ka? Tao ko. Hayang kulob. Hayang kulob lang ta kay. Oh, wala na may laing. Kulob. Kulob ka. Hayang may upat. Hayang may upat, hayang. Oh, tag Ah, sige. Hayang. Nilibo, nilibo kay. Pila na 3,000? Oh, Yan na. Sige, sige. 3,000. Kupti daan, Sige, ay. sige. Kupti daan. Ana, blow ko. Sige. Unsay blow hayang Hayang kulob? kulob. Hayang ta, hayang ta upat siya. Okay, sige, sige. Dama mo dili sakto pangisip. Eh. Okay. Gina, gina. Sige. Up. Oh, sopla, sopla, sa, sopla, sa, sopla, sa. Gunitan. Sopla, sa, sopla, sa. Balik, balik. Kulob ka, Oh, hayang. kulob. Sige, hayang din, sige. Hayang, hayang. Uy, hayang ay. Oy, oy, tabla. Hing barog, hing barog. Sige. Naya. Up, hayang. Oy, hayang. Hayang, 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 ha. Hayang. Hayang. Mo na hayang sa inyo ha. Hayang man to. Hayang, hayang na, dara kulob. Darang kulob ko. Tara, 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 kay hayang. Tara, tara, hayang. Basta hayang kay Kwan. Hayang. Bye, bye. Hoy! Tikasan mga buing ay. Di maguto hayang gud. Takal man sila oy. Di man taon na lagi parmunit ilang utok. Patay ang akong ginagpalit og bugas. Mapatay jud ka ni ron. Oh no. Mamatay sa kong samot kung di ko mauli, mapasmo ko. Muli lang ko. Sana naman to kung bukaan niya ba na ay ganina raman jud ko to gisugo papalit og bugas. Kung wala pa man jud na uli, hapos naman ting panihapon. Sus, manguli na to ang mga estudyante. Wa pa jud ko nilungag. Kini yung banahan no. Nakadultol ba ka sa merkado? Unsa? Ay, love, may nga na nakalab. Ganina ra jud ko nagpaabot ni mulod dali. Asang bugas? Asang bugas? Oh, ay, kung na lang naong nga nimo, kanang naong kay baon na ko ana. Ngano man ha? Asa? Ang bugas Oh, ang bugas. nga sa tindahan. Oh, wag na sa tindahan gani. Di ba gitigaan man ti kag tricky papalit? Asa ron? Ayaw ko. Pasaylo ako, love. Pasaylo. Pasaylo. Akong nagamit love ng Nagamit, nagamit. Nagtuo manggugulab ka nang gusto na nako ipa duha ka sako ba? Ipon. Pwede. Mo. Love love. Mo. Sige, mo. Merkado.